Kaya na ano nga, na nga ito man pag-abutan ng na nawag si Nini, si Rian nakilak na kay Waka. Kapag sa gibati, kay guna na to kay minchate sa nahangan ako ni Tik-Tik. Ako ni Wakwak, mato na pangutan na si Jao. Kuan ka nang may nabukuloy kontra dari sa Valencia. Bukod sa kontra rin Valencia. Tarang tao dari mga migman na. Gapon kay Dijug ko ka istorya. Medyo arang-arang ako kan ka iso-iso na gamay dyan. Apod ka dyan yung hubag. Dyan. Malagi na guys eh. Surrender lagi sa ginuutanan kay arong kanang na ay i-declare na dyan nato kanunay sa thank you Lord yung mga akong giadso nga na atong buhatan kay arong na Hi guys, muli na ko sa ko si Mana dari guys. Kaya dudo ni puli na dia. Hala, saan higas to ah. Ako na balik siya. Oh, na nakapura ng mga pangmulas. Anam na nagtulungan diha ron kay. Ni guys eh. Sayang. Sa kinlo. Dahil mong kwan na mga sibuyas kamanga nagsagbot, nahi. Panglugwajan na po nila. Kabaw, baka. Napay medisina kay hospital. Ay, para pag medisina na ito gamay. Hospital kubon. Gusto malig. Kain ito na. Baka-bagang kubon na na. Ato na ko tay. Ayun sa ko. Ako tay. Nay. Ato na ko nay. Dahil go home na. Ato na mo? Ato na ko. Ato na ko. May albunik ka. Ah, Kana ko nung inig ka buntong sa tsuka. Al. Oh, akan sarok. Dai. Hindi na ang kabuha pa nang namin. Buwak naman. Oy, naisip siya o. Dari, asmak. Masok ko na rin bago. Isip. Gutay ko na ha, gutay. Hi guys. Dahil ko Valencia guys. Sa ko ka si Manda to sa family house kay ko nagi ko na dirbal ko. Diya guys. Gapon ang gibati. Imo na nagtibaras tanan ni ang kuan guys. Ikan mo ka nagbutag ice. Diya. Dari guys. Arang ka. Gusto ka tubad. Jadi guys, nakaunso ko pag-abot na ho. Daris ka na. Dari sa Valencia kay naglaing dyan na ang gibati bitaw ka lang. Abot sa dari kay arang mazungga kasibuwi na ho. Gakusukuli sa gugut. Tsak mo sa kay lakun nga. Yun nga ko sa nang ang saan ang bataan na. Saan na arang ka kanang nai. Abot sa dari dagat sa mga nahitabo nga wa ko magdahom nga kanang nai nga to ba. Ang mga iro ang sukua, ang mga sakay saba ang sama atid. Unta seriya nang hilak pagkakuan kay nagampo siya kay lain pag isang bati guys kay nakapil ko na siya nga
Ba? Naluoy siguro sa nahog kung sa isang gibati nga. Ang buka to pag uli lagi dari. Kaya pa day ko, gahapon balik ko dari ni abot. Toto ko, abot na dari kay lagi to natagtag siguro ko sa kuan, sa biyahe. Masiguro to nga aran din nga tagazaghang babaan siya. Ngani po sa din itabo ratos bay ba kay datura malig ko maghigda sa tapad nila sa nanay dito sa sala ba. Inja. Kasi ko. Inja guys. Kuan. Kailan natin i-share, di ba nga i-share basit mo ibasta. Oh, ano sa ko. Kuan di ay before ko ning uli dari pagkakadlaw naglambod ko nagtuog ano na ay tulog ka bata nga itemon sila nagisayalog item ito sa gagmay sila madiwindil siguro to item tulog ka buok nga bata anja tapos na dari apong i-share ni Ria yung nga day wak kibo ka rin dam ko raba ko nga na sus pamilya sila ginda ano na ay wala na share ni tatay ba kay dali man ko og kuan biyahe kay mamar gito ni abot pa dato ang manghod so nagbaylo man ni nato nga dali ko og larga diya kay bisin pagmuuwan wala ba po na dari maragita ni tabog gabi si Ria mag-out mo na siya og alas 11 yung kadlaw na naman sige sa kampo siya ka nang naay mga chipsong nag-ampo siya na naghilak na kaya nakasapot sa gibati diya. Mo to guys pag kuan dari kanang nay pag kagabi daghang mga nanghitabo ba kay pagka ba nagdihigda jud ko dari pagkapag gisagerong sakita jud guys para ana gani ron kay medyo ko ana ja kanang nay Tingan akong Ria kay inin siya nga, te. Okay kontra din eh. Kung ano man dya. Kanang na ay, mabot lang ka, basta kaya ang mga iro lagi dyan, murazag nakakitag di mao. So, ako kay nanad naman ko guys, ngayon ana. Diyan nagtawag pa dyan, si Marjorie, nahog pa sa Katri. For the first time nga nahog sa Katri. Hindi. Diyan. No. Diyan mo to. Ano ko nga. Yan sa naman tawron dyan. Kanala ay mazugali guys kay nasa pasang buhay timing nga naarag to si buhay sa sud kay mamrito nagdaan ako pagkain ni dyan kay kanala ay panihapon na mga 6:30 padung pa ko nagdaan pagkain ni dyan kay naglagapak mo na mazugali kay ang pagkahog na sawang buboy ay yung pagkahaso habang agkatari taas pa ni mabaw na diyan. To Ginoo ko nga ag-usap pod. Pagkakitanahan ning gakus, dugay ko kazubuhi arang gud gakus ni buboy na kanas buboy manggad guys kay kuan siya kanang nairang na siya kakuan na ba. Kanang kuan para inainahon ba. Ja. Arang ni gakus.
Ito pagkahaman pa na to. Una na. Oh, no. Ano ba yan naman yung mga tao na daling ano. O, tayo naman kakusimba ko yung taon. Lazo to. Yung Jesus name lazo to. Diyan. Ay, bako. Diyan. Karon guys, gahapon kay video ko ka istorya. Medyo arang ako kan ka iso-iso ra gamay dyan. Arapod ka dyan yung hubag. Dyan. Malagi na guys surrender lagi sa Ginoo tanan kay arong kanang na ay i-declare na dyan nato kanunay sa thank you Lord yung mga akong giadso nga na atong buhaton kay aron nga kanang maadso na dyan kanang klaro nga atong kaazuhan. Ito malagi ito nga yung ko ginuunan sa mantawang gabi iha dyan. Ito nga yung ko nga kanang nga ay sa kay na ano nga na nga ito man pag-abutan na nawag si Nini si Rian nakilak na kay waka sabot sa gibati kay guna ra to kay minchate sa nahangan ako ni Tik-Tik ako ni Wakwak mato na pangutan na si Jao kuan kanang may nabukuloy kontra dari sa Valencia bukod sa kontra rin Valencia tarang tao dari mga amig man na unja no. Okay, musta punta ko vlog sa ja. Ang problema na kay manghinayang ko ba guys kay sayang wala pud ni atong kita bisa ginagmay sa YouTube kay dako bisa pag katabang makapamayad ba sa putang mautang ja sa ko ilang saligan kana nang abang sa ahong das taas ja. Ako kanana ano ilas maryong income pero maglisod pagkat sa kaigo kaya daghang pangbarang utang dya mag hearing na po di mo gasto pa sa kayo nag-hearing da basta rakagasto pa daw dito no ato pa kada semana wala di jud lalim guys nagulungananaan bitaw jud nun dya parang ay gusto jud guys pero ako nagpapikturan ng ang mga kaproblemahan sa kinabuhi kay kang ginahana karon nga maadyo na gazad din ang gibati. Siya ako, maluoy po kung nanay dato guys kay sila ra. Pero karon na okay ra kay. Hali para pagurong pangapanahon na nga. Basta sila dito kay namas man ang hilin dya. Dapat sila sa upa dato silingan na okay ra po gamay kay na sila kauban kaysa katong niagi nga wasman nang dya sila rin dua sa tayo sinanay dito ay sa kay magabira man na no. Babae laki. Ay kwar? Why? Kasi kurma. At artihin? Ha? Artihin? Ihangyo pa gani? Dila? Ay pwede ba daw mahangyo? Ano ko, yung tingin mo ko 3, pwede. Yan, yun sarap siya. Bao? Yan sana siya pag ingaw niya mabalik na siya. Ala, artihin lagi. Ayaw to, party man ka. Ay lami to. Di kanila magkita ka. Tingin kanin mo. guys, nangaway guys. Nangaway guys, oh. Guys. Next year pa mo balik. Ha? Next year. 'Next year? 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 'Next year?
Imo tong igagaw, imo tong igagaw. Ano man, bertada sa to? Di, malita man, wala ikaw. Ay, kanong dita, nag-video ra ba ko? Dita Inday, oh. Dita Inday, oh. Tirahan lang, dita. Kaya ka ito sa kong-edit kay okay vlog. Guys, sa may lagyan ng cars kwarto na pa isa ka bakante. Yan na pala vlog. Guys, sa may lagyan ng cars kwarto na pa isa ka bakante. Yan na pala yung bakante day. Akhan to, ahos ta si bakante day to.